Yan ang 200 ka mga pawikan sa daplin sa baybayon sa Amihan Public Beach sa Barangay Dahican, City of Mati kagahapon sa hapon. Gilusan og ipangunahan sa Environmental Conservation Organization nga Amihan sa Dahican balod sa Kaugmaon Incorporated ang mga aktibidad nga gitambungan usab sa 260 ka mga delegado gikan sa Philippine Federation of Tour Guide Association nga nagikan pa sa mga nagkadayang bahin sa nasod Pilipinas ug ana karon sa syudad aron sa pagpahigayon ug pagtuyok para sa pagtuon sa lokal nga turismo dinhi sa Dakbayan. Nagsugod ang mga aktibidad pinaagi sa simpleng programa sa pagpaila sa katuyuan sa maong organisasyon o pag-edukar sa importansya sa pagpanalipod sa kinaiyahan, marine biodiversity o balansyadong ecological system sa mga baybayon sa Mati City. Hilabi na ang importansya sa mga gibuhian nga pawikan. Nanawagan usab ang lokalidad sa buong dapit sa umaabot nga pagdumalahan sa atong syudad sa panghinaot nga mahatagan na kayo og prioridad ang ilang hamili nga kausa nakip na paghatag kanila sa tanang ayuda sa tanang implementasyon sa ilang mahinungdanong katuyuan. Sa pakikinabi sa XFM News, palaumon sila nga ang balod sa paglaom masakyan ang gayud sa atong komunidad padulong sa maayong direksyon sa marine biodiversity and environmental conservation. Sa pakikinabi sa XFM News kanday Winston ug Pedro Plaza, lakip sa original nga mga nagtukod sa mong conservation organization, malawmon sila nga ang balod sa paglaom masakyan ang gayud sa atong komunidad padulong sa maayong direksyon environmental conservation. Dakong kalipay usab ang gibati sa mga nakasaksi sa mga panghitabo na matod pa bitbit nila sa ilang pag-uli ang gahom sa kinadman sa kinaiyahan.